Isa ka kung pangitaan ko na yun. Trim. Sabot na kayo. At sa kayo mga dahon. Ano ito ba? Ano? Uy! Bro? Uy! Asaan mo? Boss! Na-trim mo? Trim ito sa bulak. Na-trim? Nag-timing kayo. Magpa-trim ko sa kumbalay. Pa-trim ka? Oh? Saan ka na klase ka trim? Ano yan? Dalara ba na? Wikat. Ubos. Limo. Kamalo di ka? Ay. Up and down. Triman. Sa mo na? Trim mo. Klaro na ba kayo? Lagi ako. Yan eh. Siya. Hindi siya pag inambog, sir. Ano yung nag-trim sa ating pamilya? Mo po? Maliit na bagay. Basig. Mahal po kayo ng pangayo. Ano eh? Ako ni. Mas bugas rin, sir. Pila ka ni. Pagyaw na ko ni. Pila ka. Akin eh. Mga... Wakak lang din ang mga bati yan eh. Nya, pila. Pagyaw na na 5,000. Ala po kayo. Mayo. 5,000 pa ba? Kasi may dalarang 400. Grabe po sa ka. Ikaw na lang mag-preno. Mauna imo. Ikaw na lang mag-preno. Bitaw, pila. Pila? 4,000 na lang. 4,000 tanan na? Oo. Saw po na ako ng 5,000 na gusto dyan. 4,000 gusto na magin mo pala yung dos. Kanang guwapo ka ng piriya sa kamilya? Ay. Kini. Ama na ni. Kana lagi. A few moments later. Para mo. Bili pang tagiyas ba tayo? Up and down. Down. Up. Oh, basta. Trabaho ganin ang sakto. Oh, ikaw ano sige mo kagmandam niya? Ikaw makay maayo niya siya yung isugo. Boss, okay ra na yung ano nabuhat riya. Kani magbago pa nagtuon. Hindi na ako sa man kay 4,000 ni pangayo. Sige. Oh, tama na punta. Kanya, tarungan na ninyo ha. Kay nga nung giupaw Uy! Pila unsa? Inom ka ikaw mo yan. Ikaw mo yan? Ipasubor ko para wala kay trabaho. Unsa nga ito inom kang ikaw amo unya na raman diay mi diri. Sila ang trabaho, ma'am. Ha? Sila ang trabaho. Ma'am, okay ra trabaho niya, ma'am? Dili na okay kay nga nung giupawan man na. Kaya mo man ay uso ron. Kaya mo man ang giupaw. Ano man ang giupaw? Upaw.